Kanang Mars, nako yung pangutana nimo ba? Oh, ano? Kanang, di ba, bright man kapag kuan eskwela nimo, no? Oh, bright kay ko. Bright. Pag eskwela na ko, bright kay ko. So, nako yung pangutana nimo niya. Ako, binisaya ko nagpangutana niya. Kapag ka, og English ha. English nimo ang akong pangutana. Oh, sige. Sige. Ako English yun. Kanang, unsa may English sa dunggan? Wala. Ears, ears. Ears. Dunggan. Ah, bright ta. Ah, kani. Unsa may English sa mata? Mata. Eyes na, eyes. Ah, grabe ah, bright ta. Ah. Kani. Unsa may in English sa baba? Baba ko na siya. Mouth. Mouth. Grabe ah, bright ta ni Mars. Uy. Kani kani, last na ni last. Unsa may in English sa ilong? Ilong. Ah, in English sa ilong. Kuha na English ilong. Flat. Flat ang ilong. Flat. Mouth. Mouth.